Balo na ka nga, love kay ikaw, pero sa karon dawato na ako nga diri tatama na lang. Ngano mundo? Lara, sorry ra. Ikan may kapalot, sorry ra diri. Pila na katuig ang relasyon? Sir? Pero magunsa day mundo ah. Barkada. Ano sanay magdayon? Mura gapit na magdayon. Kapit na. Pila na katuig nga barkada? Sales grade 1. Kababata ba? Magkatrabaho paan pod kababata, nay uyab, individual. Bulag na. Agi bulagan para niya. Lagan ko para itong niya. Joke ra. Pila man ka bulan o tuig ng nilabay? Sing bulag ding duha ka bulan gikan sa pagbulag na bag-oron. Bulag balik. Ano pa'y puruhan nga mabalik ni? Basin. Depende niya. Ni-try kag i-workout na pagbalik? Nagtry ra. Sa gym? Ay, gym. Pwede storyahan nga nung sig bulag balik. Sa rason, dili pod siya. Dili. Pero ikaw ba na uyab wala? Minyo. Okay raman na. Joke ra. Sige, padayon sa imuhang. Ano mang bulag balik? Karang naray dili masabtan ba tas marag toxic na pero wala ram nagipagmaayo. Ikaw ba ganahan ka nga makibalik pa? Ganahan kayo pero unsa man na naman siya giuna ron. Ay nanay lain. Ako ay wala man dili lain. Sa may gunig-giyo na. Basta naman na closure na pud among pagbulag pud niya. So dili na jog ka. Dili ako mo dili la siya we dili na pero kasabot ra sad ko siyang side na huway nga ano ba dili na ano ba. Sayang nga 4 years ba ya pud. Unsay mo gisayangan ang panahon o ang nahimong relasyon? Sayang sad ang naimong memories sa sayang kuan pamilya nga legal ana ba sayangan sad ko. May lang ipakita na ako mga buutan ra ba. Pero okay ra kaya sama na dili man jud kami jud So imo nang gidawat nga dili gyud ka mo. gidawat na lang jud sa karon. Okay ra sa karon nga wala tay ka relasyon. Dili siya. Ikaw. Sa karon focus ra sa kuan, focus pangwarta, focus sa goal isa basin pon og kung kami jud na ipalaron nga magkatagbo mong landas na po tas wala. So siya pa Japon. Karon ba sa imong unahon nagkasing-kasing siya pa? Di ba jud na basta-basta wala sir kay dugay ba mong nagkuyog pero ako nang gidawat nga wala na mi. Wata kabalo kung manay chance, di ba? Wata ka balo dili jud. Oh, dili gudi ay. Di na to pukso na lang. Di na lang jud pugson kay basin na may nakita po natong lain. Oo, basig naka-reserve ka sa lain. Gana ka maminsay niya. Shout out din ko sa akong ex diya nga gwapa tas butan. Padayon ra sa imong paandoy sa imong pag-eskwela ug unta din imo kalimtan ang imong pamilya, ang balos nila ug pag-ambos Ginoo nga makauman ka ug balo na ka nga love kay ikaw pero sa karon dawato na ako nga diri tatama na lang. Ako nagatawa kay makailak niya ako. Oo, okay ra na. Pero nahilakan na nato ni mo ron. Nailakan na ako siya pero karon na inay na pug kadawat. Nadyo time nga Okay na na. okay. Okay na, overshare na ka. Okay ra ni siya, happy ra ang family life. Yes, sabi. Wala ra yung mga away-away. Wala ra. Ganahan mo? Dili ra. O uyaban para magkaaway ang pamiayaw pod no. Ato ipadayon ang malipayon nga relasyon sa tong asawa. Oo. Pila na may anak di ay? Usa pa. Usa pa. Ngayon sa puni kung watay budget pa ha. Kay sige taga anak-anak, kung watay kapakaon sa tong anak, kay tay badluhon sa tong anak. Ana jud mo jud na padulong. Shout out ko sa kuwang mahal ko diyan. Si Emeline. Misyon ninyong duha. Balag na mo layo. Always ra ta mo palangga. Ay asa di ay ang pamilya. Nasa dapitan. Shout out din ko sa akong pamilya diya, samot na sa akong inahan nga gatrabaho sa kuan layo. Shout out amping nga perme. Og shout out pa din sa akong brother diya nga nasa Manila gatrabaho amping diya kuis. Keep safe always. Og shout out din ko sa akong kinamanguran diya nga manghod panikawat kay pobreta. Sheesh. Shout out ko sa tanan ako mga kaila.